Kailang nahuman ang pagpahiuli sa Quibod-Castro building nga gisugdan pagtrabaho niadtong July 2016. Ang 105 anyos nga edipisyo nahimong saksi sa mga panghitabo sa atong kasaysayan. Atong sudungon ang bagong itsura sa Quibod-Castro building, pinaagi niining report. Ini na ang itsura sa Quibod-Castro building karon. Diin nahimutang ang Sugbo Chinese Heritage Museum dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang neoclassical structure gitukod ni adtong 1914 ug napuno kini sa kasaysayan ug mga karaang butang nga napreserba. Kini aron mapakita ang kultura ug mga natampo sa mga Chinese sa Sugbo sa nagkalain-laing aspeto ug ang daghang katuigan nga kolaborasyon tali sa mga Incheck ug mga Pinoy. Sa kinaubsang bahin, makadani kining 3x6 meter nga model sa Chinese junk. May koleksyon sa mga Chinese ceramics. Ug gipakita usab ang migration maps ug daghan pa. This is a 105-year-old bar. This is a twisted bar that is made in China. And when we started renovating the building, we found that these are unique pieces. That's remnant of how the building withstood time. Ang maong museo, gisagula na usab og modernong teknolohiya aron mas daling mapaambit ang mensahe ngadto sa mga mobisita. There's technology, there's interaction, and of course, it's an active museum, so it evolves. This is one way of encouraging people to come and show your love for history, and then this is one of the ways to contribute to the museum to show your interest. O manilihan singkulan o Cleo Fer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.